Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Dili mi mo adto sa inyong palasyo. Unsay palasyo timon na? Oh. Ha? Unsa? Dong Jeff, Unsay palasyo ate? Ayaw siyang tubahin eh. Gidaman ra sa Jeff. ayaw lang ugpog sa simuna, Adonis. Nadismaya ko siyang rason, ama. Sa gikaingon ko na, ayaw siyag pugsa. Nabalaka og nahadlok siya nga dili na unya sila makabalik sa ilang kalibutan. Makabalik manggod sila, ama. Atagi lang og igong higayon si Muna. Tingali, og nakalitan lang siya sa imong pag-invite kaniya. Daghan pang higayon, Adonis. Moabot rang panahon nga magakos namo sa imong ina si Amara. Okay ra. Ayaw kabalaka namo ni ina nimo. Mayo pa si ama kay chill ra siya. Pero ikaw, murag mapugsanon ka sa tagayota, Adonis. May katungod na sila si Muna o Gamara nga muanhi sa tong dapit amit. Nadismaya lang ko. May katungod lagi. Wa man ko musupag, ana Adonis. Sakto si ama. Dili ka mamugos. Naunsa man nga ako maguwang. Kung dili gusto ganahan nga one his palacios muna. Niluto na. Kay may chance kang makapangitag ng babae. Kanang parihas ra na to. Ayaw ko iparehas ni Muhammad. Nga bisang kinsa lang ang babae nga binuangan. Di ko makaako nga pasakitan ko ang mga kasing-kasing sa mga babae. Hiyay ka. Pagan si Bilyanda. Di banda man hinuon ako ang tanan? Peh! buntag naman di ay. Talias oras eh. Langgam. Kadagag langgam nga nagpatug sa duya ni Amara. Mubangon ko. Si Amara. Gyalirungan og daghang langgam. Saan man silang langgam? Kanindot sa ilang mga kulor. Lain-lain ang mga kulor sa mga langgam. Og si Amara. Nalingaw siya sa mga langgam. Si Amara. Mura siya nagigsulti sa mga langgam. Kinuo ko. Diin makagikan ng mga langgam. Mura yung pagkasinabot ang mga langgam ug ang ako anak. Mura silang nagtupag-tupag. Nilihok si Jeff. Niagikik siya. Oh, ang duha ka colorful nga langgam. Gituhik-tuhik ang dunggan ni Jeff. Lagi gigilag ka nga tundunggan. La, Jeff, hinaya lang imong tingog. la, daga mga langgam te. Nindot kay mga color. Lain-lain ang color. Ala te, si Amara, yan lirungan ang iyang duyan sa mga langgam. Jeff,
Hinaya ni ginay imong tingog. Ay, nay, day. Di man sila gikanti. Nagdakan man kayo sila. Nindot pa dyan kay kulay. Tinggi ka ng mga langgam, ti. Magdakaw kag duha ka lang gambi, kanang baiglaki. Kaya akong isuot sa halwa, akong buhion. Ayaw, Dong. Nga naman, ti. Nindot silang buhion, kay langnay ng color sa ilang lawas, oh. Dong, wa ta mahibaw kung di nagikan. O wa sa ta mahibaw kung... Kung sa ti. Basta, ayaw sila hilabti ha. Pasagdan na to sila hangtod asa sila kutob nga mag-alirong kang Amara. Lingawan niya, Amara, ti, oh. Apit ang mahuman. Ang yuta nga akong gilungagan. Lubngan ko kinig mga haligi. Ug akong butangan ug siminto. Aron sa ingon, matukuran ako gamayng payag. Dugkalon ko pang yuta. Ug anhin ko ibutang ang duyan sa akong apo. Ay rin higay hangin. Ayahay ang pagkatog sa akong apo. Kinsa man ka, nga mao'y amahan sa anak ni Mona. Ako'y mupuno sa imong kaakuhan nga tos bata. Ulipan ko ang imong pagkuhang sa anak ni Mona. Usa kini ako nakita. Pagkadagang langgam nga nanggawas gikas kwarto nila ni Mona ug Jeff. Ana, nagpanon sila nga nanglupad palayo. Kanindot sa ilang mga kolor. Musaya ko. Ato oras ko sa Mona. Masigwa pa siya magkamata. Mona! Mona! Uy, hala. Gusto to kita. Mga langgam. Kadaghan nila. Papa Iking, O, Ibe. kakita ka sa akong nakita. Ang malanggam ba mao'y imong ipasabot, Ibe? Naisip mo ang naisip ko. Ha? Bitaw ba? Kanang, Sige. kuan ba? Naligo ko sa gawas sa itong bahay. Unya, mo'y akong nakita ang lain-laing kulor sa mga langgam. Nindot ka silang tanawon nga, nagpanon nga ng lupad. Di naman to sila gikan pa, Iking. Ewan ko may bao, eh. Pero, murag gikan sila dito napitaw. Dia. Tudlo pang Dia simod. sila gikan, Ibe. Dia. Ha? Dapit sa ilang muna? Ayaw ka bala ka, Padamyan. Wa man nila unsa ang akong anak. Kita na kas mga langgam pa? Kakita niyang nanggawa sila gikas bintana sa inyong kwarto. Nindot kayo mga color basta. Lain-lain ang ilang color. Naipuwa, green, blue, violet. Ang tanang color nasa mga langgam. Oy, Lingaw kay ko nga nagtanaw nila. Lalingaw, malbugan niya ang anak ni Timona Padamyan. diin magato sila nga, diin ka togikan. Daghan man kayo. Nang laag yun ay mong sayo. Unya, nakakita na mo sa kong anak. Guwapa si Amara, unsa. Kamo may usa sa mubantay sa kong anak. Nga dili mahilabta ni bisang kinsa nga tagayuta. Nakasabot mo? Salamat. Sige na. Balik na kamo sa inyong nahimutan. Amara, daghan ang magbantay nimo. Dili ka ngay mahadlok sa inyong kalibutan. Na kay daghang magbalantay kanimo ang imong mga apyan. Amara, magdako ka nga buotan, ha? Love ka namang tanan, baby Amara. Nakigistorya siya na ako. Dinilang sa ka.
Magluto kong lugaw aron makapamahaw na si Papa Damian. Ganahan man og lugaw si lolo nimo, basta pamahaw. Di lang una ka ha, Amara. Ayaw paglihok ha. Dini ka lang si Munduyan. Nakasabot kita ay kinakigsulti man. Di mo na. Ang wala sa ibantay ni Marabi. Palihok ko dong ha. Nakadede na siya nako dong. Animal kang bitina ka. Ay, ala! Kanak ko sa bitin nga gitigmas ni Papa Damian! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!